duha ka mga pulis sa usa ka police station sa Cagayan de Oro Police Office nga aligasyong nang molestya og duha ka mga babaeng criminology interns gipasaka na og kasong administratibo sa PNP. Formal na nga gipasakaan og kasong administratibo ang usa ka lalaking police captain ug kaubanan niining usa ka lalaking police corporal nga nang molestya matud pa og duha ka babaeng criminology interns sa Police Station 7 Bulwa niadtong August 8. Sumala sa kokpo nga nahimong sumbanan sa pagpasaka og kaso ang pag-inom sa duha ka mga pulis sulod sa ilang istasyon. Giklaro sab sa kokpo nga wala naka-duty ang duha ka mga pulis dihang nahitabo ang insidente. Aduna na sad kunoy rekomendasyon ang kokpo o ginahulat na lang ang desisyon sa Police Regional Office 10. Samtang girecall na sa eskwelahan ang 8 ka mga criminology interns nga nahabilin pa sa maong istasyon o ginaandam na sab ang kasong kriminal nga ipasaka batok sa duha ka mga pulis. Naana po'y result nga gihimo kay as to sa unang offense nila katong drinking in the police station, naana may kaso nga gi-file ang station commander against sa ilaha kay sa ginaingon na una man gyud nga kani nga findings ang drinking in the police station, which is a violation gyud sa atong mando nga balaod sa atong kapulisan.